Ngayong hapon mga kaitsunan, ako makapahayag sa ako ang view bahin sa Dios. Kay tungod, ang tuyo namo nga ang mga tao dili maihas, ngano nga di ay daghang mga ideya bahin sa Dios. Naay impersonal, naay personal. Ang personal nga Dios, muning Dios sa ina halimbawa si Panko. Sa Zoroastrianism, gitawag og si Mazda. Sa India, lahisad. Allah sa Muslim. Muna'y mga personal nga Dios nga parehog tao, masuko, malipay. Kana, kung palipayon nimo, pakasukon sa nimo, masuko sad. Muna'y mga personal nga Dios nga sama gyud sa tao. Pero ako impersonal. Pero diha sa akong pagdawat anang impersonal nga Dios nga mao ang universo, sakop na diha ang personal. Kabahin ra ni ang personal niya. Kabahin ra pud niya na ang mga dili personal. Sama sa pato halimbawa, di man na personal. Tao, kabahin sad. Apang sa paglungtad sa Dios kung ato usisaon ning pahulugag Dios, lahi sa Kristyanismo o sa mga simba og Dios nga gitawag tiis, dawat sa filosofiya nga theism, ang Dios nila simbahon. Pero dire sa universalism, dili na simbahon, kundi ang magamit ni ang bahin ini kung kinahanglanon. Pero dire sa personal nga Dios, muna giingon ako nga kining mga Dios nga gisimba nila sa karon, imaginary lang ni. Dili ni matawag sila nga real kay tungod supernatural man ni. Dili man ni ma-explain diha sa sugdanan sa clear and convincing evidence. Di ma-explain ang Dios sa Biblia ug sa uban pang mga religiyon nga imaginary lamang. Pero dire sa ako universalism, ma-explain ako kay ang universo di amang nagpuyo sa iyang kabahin, yuta. Ang universo maunay Dios nga dili kalupigan. Bisan mapagamay, mapadako, di nimo siya malupigan. Kay naa niya tanan ang kabahin sa dako ukon sa gamay. Dili nimo malupigan ang universo. Pero dire sa mga personal malupigan man. Samaan ang record sa Biblia nga ang Dios napirdi lang sa dumog. Tinuod nga napirdi siya sa dumog, dili siya matawag supreme. Ang supreme gani kinahanglan mulabaw gyud sa di gyud sa malupigan. Og mo supreme ba hinoon? Ang universo unay gitawag na sa usa lang kapulong supreme. Kay way makalupig. Ang tanan nga Dios, Allah o kung kinsa pa din na, Dios sa Biblia, sa Hudiyo nga, itawag nila Yahweh, kabahin ra na sa universo, bisan imaginary lang, naarag yapon suot sa universo. Busa kining tinuod, matawag na to sa tinuod, definisyon ganis tinuod mga kigsunan, kanang tinuod nga demonstrable, ma-demonstrate nimo, sama sa measurement, kanang huna-huna, ma-demonstrate man na nimo o measurement di man na makita o unsang kataas o unsa nang taas diha pero ma-measure nimo, ma-demonstrate nimo. Munay tinuod nga og tinuod man galing sa usa ka tawo dado nimo tibuok kalibutan na bisag kinsang tawhana basta di lang buang normal lang nga tawo di gyud na siya moingon tinuod. Halimbawa example 1 plus 1 equals 2. Gikan dire, basta normal lang nga tao, maadto kag Japan, adto ka sa India o Amerika, equals 2 yun na. Unay gitawag kamatuoran, nga dili lang sa usa ka tao, usa ka grupo, kundi sa tanan. Unay gitawag tinuod. Pero kaning Dios nila nga giingon, lahi sa Amerika, nga kanang mga Jehovah's Witness halimbawa, dili man Kristo ilang Dios, di po Krishna, di po si Mazda, di po si Panko. Busa, di na ta makaingon nga tinuod na di ma-demonstrate na ang mga Dios. Masaysay lang na, apang agpagsaysay, blanco ra gyapon kung imong pangutanon. Di usa ka butang lang.
May bawaan nimo nga ang Dios niya galungtad. Di alam ko'y pangutana matag gasimba ng Dios. Unsay address ana imong Dios para mahibaw-an nato tinuod na. Usa lang kamo pangutana na nga kinahanglan kog tubag address sa imong Dios. Busa makaingon ko nga kining akong giingon nga Dios kanang tanan nga mga ideya sa Dios nga gihimo sa mga tao, mga leader nga mga pilosoper nga nag-una anang mga ideya sa Dios kabahin ra na sa universo. Pero dili na ko blame ang tanan nga naghimo sila mao sa maong nga mga ideya kay kana kabahin ra man gihapon sa universo. Busa respect na lang ta sa ilang ideya. That is a part of the activity of the universe. Busa, makaingon ta, nga kining tinuod nga Dios, akong maklin. The universe is a true God. Di lang ta matawag true God, it is God itself. It creates itself. It eats itself. Muna nga, ingon sila, naay nagpanaa. Karon mangutana ta, kinsay nagpanaa pud sa Dios? Ngun wa, anaa di ay naa, nga way nagpanaa. Mao sa ning universo, wa nagpanaa. Ang tanan nga pag-expand, ang activity ani pag-expand, sumala pa sa atong mabasa sa mga libro sa eskwelahan, expand man pero ang mga materyales naa na daan sa wa pa mo expand, gitawag nila nag-beginning. Dili beginning sa existence sa matter kay wa pa ang Big Bang. Naana ang mga materyales prepared na, wa lang matigom. Usa diha sa pag Big Bang, diha nagsugod ang expansion. Muna gitawag nila beginning. Pero ang mga religionist sama sa mga author na basa nako, pag iko nila na ay beginning. Ang Dios na kunoy naghimog beginning. No. Dili kana kay ang beginning giingon din ang expansion pero pangutan na si George Smoot. Humol kana sa matter. Kunya it is the creation of matter and energy ang universe. Walay sinugdan kining universe. Dili pod matapos ang iyahang mga materyales ani. Pero mo contract ni siya mo expand sumala sa ilahang teorya. Pero kita magbuhat na lang tayo na basta diha lang ko mo sulti nga kining akong giingon nga universo muna Dios nga dili na mausap.